Pipila ka mga residente sa Xavier Heights sa Barangay Upper Balulang sa Cagayan de Oro City. Gipaagi sa prayer rally ang ilang pagsupak sa gitukod nga Telco Tower sulod silang subdivision. Ang detalye sa balitang barangay ni Ethel Ipanag. Anaa sa 30 ka mga residente sa Xavier Heights sa Upper Balulang, Cagayan de Oro City ang nagpahigayon og prayer rally sa gate 2 sa subdivision sa panghinaot nga mabalhin ang natukod nga cell site sa lugar. Nabalaka kuno sila sa giingong kadaot hatod sa radiation gikan sa maong cell tower nga gitukod sa usa ka telco. We could not do anything. Naa naman yun install naman sa government, naghatag na sila og panugot ani naana. And what we will do is to really bring our prayers to God. May dumiling magpa-interview ang tag-iya sa lunang ang gitukuran sa maong cell tower. Apan sumala niya miagi sa tanang legal nga proseso ang proyekto. Samtang gikumpirma sa Office of the Building Official nga adunay permit ang kontraktor sa telco. I-approve gid ang permit ato ma'am, building permit kay naa masay clearance from the homeowner nga mga officers i-issue kay part man na sa murag documentary lugar o charming nga na po ipagtugot sa homeowners nila. Sumutong na na-issuehan sila og building permit. Tingala mi kay nganong nag-hold og sila og rally nga una wala may permiso, wala man nakabalo ang homeowners association. So among gipangutan ang ilang mga organizers, gitagaan ko no sila og permit ni kapitan. Granting nga gitagaan sila og permit, wala sila nag-coordinate sa homeowners. This is a private subdivision. Kauban si Makoy Sempron sa kamera, ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.